Biyernes, paghandom kang Santa Maria Berhen sa Rosario. Sa iyang pagpanaw agig pagtuman sa iyang misyon, si Jesus puli-puling naghingilin og daotang espiritu ug naghatag og laing ilhanan gikan sa langit. Sila nga nakasaksi sa iyang paghingilin og yawa gikan sa Ama nga tawo, wala motuo kaniya. Hinuon, gidaot nila ang dungog ni Jesus isip mananambal ug tighingilin og daotang espiritu ug nag-ingon sila nga siya kaanib ni Beelzebul, ang prinsipe sa kangitngit. Milampo si Jesus sa pagpaluag sa dila sa ama nga naglisod pagtabi. Apan malas kaayo kay ang demonyo sa pagkawalay pagtuo diha sa dila sa daghang mga tawo nga misugod pagbugal-bugal. Inay mudayig ug magpasalamat sila tungod kay maayo ang ama nga tawo. Ang mga hinawayo nangita hinuon sa pagdaot kang Hesus, pinaagi sa ilang daotang tuyo ug mga walay sukaranang pasangil. Mikontra si Jesus pinaagi sa pagpunting sa ilang dili makatarunganong paghukom. Kung siya kaanib ni Beelzebul, unsaon man niya sa paghingilin gamit ang ngalan ni ini? Pamalandong. Kun makasaksi ako kaayuhan, mudayig ug magpasalamat ba ako o mubagulbul ug manaway? Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Galacia. Busa angay kamong masayod nga ang mga tawo nga may pagtuo mao ang matuod nga mga kaliwat ni Abraham. Ang kasulatan daan nang nag-ingon nga ang Dios mag-isip sa mga dili Hudiyo nga matarong pinaagi sa pagtuo. Busa ang kasulatan nagwali ng daan sa maayong balita ngadto kang Abraham sa pag-ingon. Pinaagi kanimo ang Dios manalangin sa tanang katawhan sa kalibutan. Mituo si Abraham ug gipanalanginan siya. Busa ang tanang mga mutuo panalanginan usab. Tinunglo kadtong nagsalig sa balaod kay ang kasulatan nag-ingon. Tinunglo sa Dios ang dili kanunay magtuman sa tanang gisugo sa basahon sa balaod. Busa klaro kaayo nga walay tawo nga isipon sa Dios nga matarong pinaagi sa balaod, kay ang kasulatan nag-ingon man. Ang giisip sa Dios nga matarong mabuhi pinaagi sa pagtuo. Apan ang balaod wala mag-agad sa pagtuo. Hinunua, ang kasulatan nag-ingon. Ang magtuman sa tanang gisugo sa balaod, mabuhi pinaagi ni ini. Apan giluwas kita ni Kristo, sa tunglo sa balaod, pinaagi sa paghimo sa iyang kaugalingon nga tinunglo tungod kanato, kay sumala sa giingon sa kasulatan, tinunglo sa Dios si bisan kinsa nga bitayon sa kahoy. Gihimo kini ni Kristo aron ang panalangin nga gisaad sa Dios ngadto kang Abraham ikahatag ngadto sa mga dili Hudiyo pinaagi kang Kristo Jesus aron kita makadawat sa espiritu nga gisaad sa Dios pinaagi sa pagtuo. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorio. Ang Ginoo mahinumdom sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Pasalamatan ko ang Ginoo sa tibuok kong kasing-kasing, kuyog ug diha sa pundok sa mga matarong. Dako ang mga buhat sa Ginoo, malumo diha sa tanan nilang kamakalipay. Ang Ginoo mahinumdom sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Halangdon og mahimayaon ang iyang buhat ug ang iyang katarong nagalungtad sa kahangturan. Nabantugan siya tungod sa iyang katingalahang mga buhat, maayo ug maluluy-on ang Ginoo.
Ang Ginoo mahinumdom sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Gitagaan niyag pagkaon sila nga mahadlokon kaniya. Mahinumdom siya kanunay sa iyang kasabutan. Gipahibalo niya sa iyang lungsod ang gahom sa iyang mga buhat. Gihatagan niya sila sa kabilin sa kanasuran. Ang Ginoo mahinumdom sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Pipila sa mga katawhan miingon, si Beelzebul, ang pangulo sa mga yawa, maoy naghatag kaniyag gahom sa pagpahawa kanila. Dihay uban nga buot mo bitik kaniya, mao nga sila mihangyo kaniya nga muhimo siyag usa ka milagro aron pagpaila nga siya pinadala sa Dios. Apan nahibalo si Jesus sa ilang mga hunahuna ug miingon siya kanila. Bisan unsang nasura nga magkabahin-bahin ug magunay pag-away, dili mulungtad og dugay. Ang banay nga mabahin-bahin maungkag. Busa kun diha sa gingharian ni Satanas may mga pundok nga nagunay away, unsaon man paglungtad sa maong gingharian. Nag-ingon kamo nga naghingilin ako sa mga yawa tungod kay naghatag si Beelzebul kanato gahom sa paghimo niini. Kung giingon niini nako paghingilin kanila, giunsa man di ay sa inyong mga sumusunod pagpahawa kanila. Ang inyong kaugalingong mga sumusunod, nagpaila nga sayop gayod kamo. Ang tinuod mao nga tungod sa gahom sa Dios, naghingilin ako sa mga yawa, ug kini maoy nagmatuod nga naghari na ang Dios kaninyo. Kun ang usa ka tawo nga kusgan, nga sangkap sa tanan niyang inandam nga mga hinagiban, magbantay sa iyang balay, dili gayud kahilabtan ang iyang mga butang. Apan kun may labi pang kusgan nga mosulong ug mubuntog kaniya, ang labing kusgan mosakmit sa tanang mga hinagiban nga gisaligan sa tag-iya ug bahin-bahinon ang iyang tinulis. Ang dili dapig kanako, batok gayud kanako. Ang dili mutabang kanako pagtigom, nagpatibulaag. Sa panahon nga mugula sa usa ka tawo ang usa ka daotang espiritu, magsuroy-suroy siya sa mga dapit nga mamala ug mangitag iyang kapahulayan. Kun dili siya makakaplag niini, magkanayon siya. Mubalik lang ako sa akong gipuy-an kaniadto. Busa mubalik siya ug makakaplag sa balay nga malinis ug maayo ng pagkapahimutang ang mga kasangkapan niini. Unya mugula siya ug magdalaglaing 7 ka espiritu nga labi pang dautan kay kaniya ug manulod sila ug mupuyo didto. Busa sa katapusan kadtong tawhana mulabi pa kadautan kaysa sinugdan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.